Hinog na kakao. Basta may yelo na, hinog na. Hello guys. Hello everyone. Good morning. Magpahatid muna ako ni Inan guys. Punta muna ako sa bahay ng aking classmate, si Elping. Kasi meron kaming napag-usapan na punta muna ako sa bahay nila kasi meron akong kasing hihingiin na seedlings kasi yung na tanim ko noon na binigay niya nasambong, namatay. Kaya maghingi na naman ako ng iba ngayon kasi yung lahat talaga na tanim ko noon namatay. Ulan-ulan, gaulan. Ang tanim si Elping. Dako may na jutaan to, Ping. Mo ba na fortune right? Mo na. Di ba yung mga nasa barko, mamalit na eh. Mo na, man fortune. Ano, og ginigbuwak. Buwak ni? Oo, swerte ka mabuwak. Napa kay manitri, daga nagmanitri, ay. Kapadad to. Daghan. Kani mo ni katugiingan ni mo, sani? Kay Mito. Ay, kay Mito. Di, kani. Limonsito na alay. Bunga o dak bunga. Balo ka bantam. Pandak. Ano? Kita bito ko ingan. Kini sa mo ko kita, ha? Hindi. Ilahan na na. Kani? Bantam. Sige, Isang manok, Dabas, right? Antibiotic. Oh, good. Pwede ko na sa mga dahon, anak. Hoping, adyo gajud mo nagikuraw ping kay. Dali ra ka uto na yung lubi. dali ra ka uton ping. Anas ping og tanom oy. Yabas. Gibuti. Di pare atong imo. Di to buti. Lagi ba dili pare atong imo? Dili. Ngano lahi man ni? Lahi man po na. Lahi pagtanom. Lahig ko may bunga. Hinog. Ni. Wa de aso-aso tingali ping. Di, sige. Haling ani. Okay. Pangpakuan mawas mga Da, siling mga gagmay. Gagmatoy na. Hang raba na basta gagmay. Kadyo. Gagmay. Hang nakadyo. Daghag tanom si Ping. Daghan naman din mo manok gadyo day Ping. Kuwapon to Paman mo bungag. Akong tinanom ng avocado. Dagkuan ni siya dyan. Kasi yung hanam ko paso. Nabagay pisagin. Ako itong buhusan o karang 76. Di kasi mamahutag sa akin kaya bisag dari daghan to pa. Daghan. Dapat siya sa kabulig. Hatag sang bayaw. Di kasi mahutag kaya dari po daghan sa akin. Tabadad to. Hagi mang sito guys. Pagdagi mo sito, right? Wow, daghan. Mga kuan na ra ba? Di pa nidyo pa maligya. Mabalig ang pukok. Pagda, Mahal na kilo naman sito. kasagal 60 na ang balig niya. Merkado 100. Merkado atos kon ba? Agna. Kaya tag mga manok tanaw na. Diyan na balok. Gituan na magid. Tasaan na. Tuhak.
Matasan na. Naamo po yung mga laki. Ay, bantam. Murag bantam to. Murag bubo. Daghan. Ano na kasi maintan. Yan. Dara, kakao. Ano rin. Sayang. Kuha na makuha iko. Ni. Anak ro dito. Bunga isang kakao. Oh. Hinog na kakao. Basta may yellow na, hinog na. Ang bunga, oh. Maraming bunga ang kakao. Alright. Sa? Nice flower. Ah, Nice. bitaw. Uy. Induta. Ano? Ano sa ganyan ng buha kaping? Is kay Kalimot mani ko sa kalimot ingan, ka ngani. Di nakuha yung ngani sa una. Nakalimot na po. Lalim. Beautiful flower. Daghana daghana og kuan ay buwak. Alay po rin og mo kuan na dai si Jay ngani. Birds of paradise na. Birds of paradise. Birds of paradise na. Na, buwak na, di ba? Beautiful. Saan yun yung buwak ha? Isang buwak na. Buwak